the so-called focal points. Focal points within the pattern area, areas of loops and whorls, are enclosed the focal points which used to classify. Hello mga cognizants, welcome back to my channel, and for today's video I am going to discuss about delta. And on the next topic on our discussion is the core and so on and so forth on the different fingerprint classification. Now, before I will discuss the definition of delta, let me introduce to you first the so-called focal points. Focal points within the pattern area, areas of loops and whorls, are enclosed the focal points which used to classify them. And these points are called the delta and the core. So muna siya gitawag na itong focal points. Focal points is the delta and the core. Kay diha mo na ito i-determine si delta. It is nearer or in front of the type lines. Then mingon sa tag core, it is the approximate center of the pattern area. So now let us proceed of what do you mean by delta. Delta is that a point or a ridge at or in front and the nearest the center of the divergence of the type lines. Since I already discussed about the type lines, then it is easy for us to determine kung asa dapita ang delta. Kaya kibaw na mata asa ang type lines. Mao na imuhang permirong i-determine asa ang type lines. Asa ani ang gitawag natong na divergence nga ning run parallel and tend to surround the pattern area. Since na-discuss naman nato ang type lines ug ang pattern area, now ato na sang i-determine kung unsa ang delta ug asa siya makit-an. A delta may be a bifurcation. So kibaw sa taon sa bifurcation, of course katong form siya, mura siya og sanga. From one ridge ning form siya into two or more branches. Mingon ta og abrupt ending ridge. So naa siya mingon tag ni kalit og naay siya katapusan og kalit nga abruptly nga ni form siya. Pwede siya nimo i-consider siya as delta. Provided nga mo follow ka sa iyang definition. Nga naa siya sa duol or at the center or in front of your type lines. Then a dot. So a dot, pwede siya consider nimo siya as a delta. Provided again nga naa siya sa definition nga nasulod nga nadapit sa type lines. A short ridge. So gamay ra siya nga ridge nga naa sa imong tunga sa imong type lines or in front of your type lines. A meeting of two ridges. So kung pananglitan na intersection diha nga nahitabo sa duha ka ridge nga nag-abot at tubangan sa imong type lines or at the approximate center baron or nearest to the center of your type lines, din pwede nimo gamiton as your delta. Then a point on the first recurving ridge located nearest to the center and in front of the divergence of the type lines. Now let us proceed to the murag matawag nato nga definition of the so-called delta. Mura siya application ba? Kung mingon tag delta daw, based on their definition under the Webster Dictionary, kuan siya susama sa usa ka river and the sea and of course sa usa ka lake. But kini siyang delta is coming from the Greek alphabet. Of course, ika-fourth letter man siya, letter D, nga ang D is gitawag nato nga delta. Mo siya Greek alphabet nga delta. But on the application, kung imong hunaon daw, is pareha siya kung siya nasa river of Nile River. Nga sa sayang flow sa iyang tubig, na ay nikalit og tuybo. Sa pagsulod ngadto sa padong sa tubig sa dagat or sa usa ka lake. Kanang nikalit og tuybo diha, nga gikan sa tubig sa river, sa imong sapa, padong sa imong lake, mo ni gitawag nato nga delta. So as you can say, naa sa atong illustration na ay nag-form diya nga mura siya og triangle nga naagyod siya sa baba nga padung sa
tubig ngadto sa lake is mo na siya itong gitawag nga delta. So kung imo siyang i-apply on our fingerprint pattern, kanang duha ka divergence diha nga atong gidiscuss ganiha, mo na itong gitawag og type lines. Mo na itong gitawag type lines. Then gikan sa paggawa sa tubig nga padung na siya ngadto sa imong lake or sa imuhang sa dagat, mo na siya gitawag nato nga delta nga naa sa tunga-tunga diha dapita. So I hope you understand sa ato ang delta kung asa nabutang based on this illustration. Kay naa man tay klase-klase sa delta. So first sa dot, the dot mark delta is considered as the delta because it is on the first ridge or part of the ridge nearest to the point of divergence of your type lines. If the dot were not present, so kung wala ka diha ang dot, ang B on ridge C as shown in the figure would be considered as the delta. This would be equally true whether the ridges were connected with one of the type lines, both type lines are disconnected altogether. So based on this explanation, makita nato diri sa tuang illustration. So that may itong istoryahan. So kung kini siya ang imuhang ang delta, of course, kining dot atong i-consider. Nga naman, naaman siya sa approximate center or tunga-tunga sa imuhang pag-diverge sa imuhang type lines. Naa siya sa sentro ba, sa padung sa panagbuwag sa linya or sa ridges nga padung siya mo surround sa imuhang pattern area. Mo na gitawag nato nga delta. Kini lang siya nga example is your dot. Now, kung pananglitan wala kunoy dot aning kini nga illustration, ang imuhang gamiton as your delta is kining naay tanawa ang B. Mao ni imuhang gamiton as your delta. Nga naman wala man ang dot, so ari ka sa B. Anyong imong i-consider nga first ridge nimo karon is kining C para sa imuhang ridge counting. Nasabtan. So on this second illustration, dali lang pag-determine sa ato ang delta. Kaya nga naman wala man siya matawag na to na mga intervening ridges, na mga ridges nga nagsamok, and of course makita nimo naa siya sa tunga-tunga or naa siya sa tunga-tunga sa gitawag nato nga pag-diverge or panagbuwag sa imuhang ridges. Kung imuhang siyang tanaw ng illustration, susama siya sa katong river nga ganiha nga akong gi-example og sa lake or sa tubig nga padung sa dagat nga gikan sa sapa nga naay ning tuybo sa tunga. Gikan sa pag-aga sa tubig nga mubuwag nga padung nadto sa dagat, mo na imong gitawag nga delta. Mo na imuhang tanawon as your delta. Now, bifurcation sad nga example. A bifurcation from the lower type line inside the pattern area, bifurcations are also present within this pattern at points B and C. The bifurcation at the point marked delta is the only one which fulfills all conditions necessary for this location. So di ba ningon ta ganiha, pwede siya maybe a delta, maybe a bifurcation, and or a dot, or a katong gitawag na to nga short ridge. So mo na siya gitawag na to nga delta. Now, kung imuhang makita, kini siya is an example of a bifurcation. Since example nimo siya is a bifurcation, tan-aw nimo ang tunga-tunga sa pagbuwag na sa imuhang bifurcation. Nga naagid siya duol sa imuhang nga divergence sa imuhang type lines para imo siyang gamiton as your delta. So nakuha. Now let us proceed. Sa mga rules na sad, when there is a choice between two or more possible deltas, the following rules govern. Kung pananglitan daw, naay duha ka delta, naay duha ka deltas nga imuhang makita sa imuhang fingerprint pattern. So unsaon nimo pag-determine kung asa nga delta ang imuhang gamiton aron masakto ang imuhang ridge counting. So mao ni siya nga mga rules nga atong i-follow. First rule, the delta may not be located at a bifurcation which does not open toward the core. So let us say the illustration. Sa illustration, kung makita ninyo na atay gibutang diri nga broken line sa letter E and broken line sa letter D. Of course, A and B is our type lines. Now, kung makita na to, ang kini siyang broken line nga padung sa letter E is nag-open siya dili towards to the core. Ang core again is the approximate center of your pattern area.
Since wala man siya nag-open towards the core, ang imuhang gamiton is kining letter D. Nga naman, ang iyahang opening is towards to your core. Therefore, on that case, ang i-apply nato nga delta is kining D. Kaya nga naman, again, ang iyahang opening is towards to the core. Ngunit maniha, first rule sa pag-determine kung naay more than one delta. Second rule, when there is a choice between a bifurcation and another type of delta, the bifurcation is selected. So kung atong makita sa illustration, naay dot, naay bifurcation. Now, based on the rule, ang atong i-follow is kung naay mga lain nga mga form of deltas or kind of deltas, ang atong i-apply is ang bifurcation. Nakuha. Again, kay magdiferensya kita during ridge counting kung pananglitan dili nato i-follow ang rule sa kiniang about sa pag-determine sa delta. So, in that case, we shall follow or the bifurcation shall prevail over the dot. Third rule, when there are two or more possible deltas which conform to the definition, the one nearest the core is chosen. Kung pananglitan na sad kuno, two or more deltas, ang ato daw isilik is the one nearest to the core is chosen. Pasabot ana ang pinakaduol sa core. Now, kung ang tanawang illustration, X and D. Unsay pinakaduol sa imuhang core? Of course, ang D. Ang X is na duol sa imuhang type lines. But dili man na mao ang atong i-apply. Based on the rule, ang i-apply nato is ang D. Nga naman, ang D ang pinakaduol sa ato ang core. So, yung nga lang sa kasayon, kung yung ana ang iyahang formation sa imuhang fingerprint classification. Now, fourth rule, the delta may not be located in the middle of the ridge, running between the type lines toward the core, but at the nearer end only. So, tanaw na to. In that case nga, ang imuhang delta is makonsider nimo as a short ridge. Ang imuhang gamiton is the nearer, but at the nearer end only. Kini siyang pinakalayo but pinakaduol sa imuhang type lines. Pinakalayo sa imuhang core but pinakaduol sa imuhang type lines. Tanawa ang illustration. Ganiha, kung pananglitan more than two deltas, ang imuhang istoryahan ganiha, is ang imuhang i-apply ang pinakaduol. Now, kini kay usara man ni siya, short ridge lang. Short ridge lang. Now, ang imuhang gamiton is ang pinaka, kung imuhang tanawon magbase ka sa core is ang tumoy sa imuhang ridge. Now, kung ari ka magbase sa imuhang type lines, ang pinakaduol or naagid siya tunga-tunga sa pag-diverge sa imuhang type lines, mo na gamiton nimo as your delta. However, kung ang imong illustration is parehas ani, tanawa ang broken line i-compare nato dire sa first nga illustration. Ang broken line nato is wala pa siya mulapas sa imuhang type lines, padung siya mo diverge, nga mo surround siya sa imong pattern area. On this second illustration, ning lapas na ang imuhang ridge. Therefore, ang imuhang i-follow ani is dili na ka mo apply sa nearer to the type lines. Nearer to the ends sa imuhang type lines, but adto na ka mo apply sa kinatumyan sa imuhang ridge nga duol sa imuhang core. Nga naman, ning sulod na siya sa imuhang type lines. Wala na siya maingon nga ning near or center or in front of the divergence of the type lines. Nga naman, kundi ang anang letter D as your delta. So, ingana lang siya kasayon ang pag-determine sa delta. I hope you understand kung unsa ang delta and on how to determine your deltas based on the different kinds nga makita nimo sa imuhang fingerprint nga pattern. So, on the next video, maybe mag-discuss ta about core. Of course, ang core kay naas na siya iyahang kaugalingon nga rules to determine sa core kung naay mga matawag nato mga intervening ridges, as long as imong isod sa mga unahon na it is the approximate center. Wala ta niingon nga pinakasentro, approximate lang to be considered as your core. Then next atong i-discuss is the loop, whirl, and arc. Mao na siya three characteristics of fingerprint nga atong i-divide siya into ang uban na sila giingon nga 9 classification of fingerprints including the accidental, ang uban miingon nga 8 classification of fingerprint.
So mo to tong arc, tinted arc, or ulnar loop, radial loop, central pocket loop whorl, double loop whorl, plane whorl. So mo na siya nga to ang mga i-discuss on the next uploaded videos. I hope you understand on this short video about the deltas. Thank you and God bless us all.